Ang pagmahal o paghigugma sa usa ka inahan ngadto siyang mga anak way sukod ug way kinutuban. Sama na lang sa istorya ni Clarissa, ang usa ka single mother sa upat ka mga anak, diin usa siyang mga anak adunay gihambin nga autism. Atong sayran ang iyang istorya pinaagi sa kwento ng mga Pilipino. Clarissa Inihaw. Kani siya akong anak, si Carl Antonin. Gidayagnon siya sa doktor, psychosocial autism. Nakabantay po mi nga na sa seizure. May river ming neuro sa Sibodok. Kuan siya, na siya epileptic siya. So karon nag-maintenance na siya, maintenance na tambal. Lisod kaayo as a single mom nga na anak ngayon ani din. Sikan child siya nako or sila kabuok. Strong lang jud ko nga matubang ko sa tanan challenges labi na nga sayo kay gikuha akong bana. So ali pagkawas akong bana 3 months pa ang ka-fourth na ko ang youngest na ko. Ako lang yun nga, sige lang dyan ko kampo nga, Tagalog dyan ko guidance nga, makaya yun na ako tanan, kay bawman ko nga, gihatag na ako ka-challenge sa Ginoo, gihatag na ako ka-trial sa Ginoo, kay baw ko nga, kahibaw siya nga, makaya yun na ako tanan. Kay dili man mo hatag ang Ginoo na to, kada mga trials, dili niya, kundi siya kakuan nga, makaya yun na to. Si Carl, nagpadayon ng development tungkol sa project ni Madam, ni Mayor Pastor Dasa, naka-avail siya sa stock na continue yung therapy. Ang ilang attention span ato gina siyang gitan-aw tungod kay importante siya para maandam nato siya, mahimo ni ang iyahang mga daily living skills, no? Like sa magkaon sila, maglingkod, magsulat, or magtan-aw ba TV or mamina og mga educational nga mga salida. Carl, I love you na. Okay, buhato dyan ako tanan niya. Mahatag na ko tanan ang kinahanglanon ni mo. Bisag inadik ka kahit ba ko nga special gift niya po kanigan pa para sa amuha. Ato lang yung isun sa tunguna-huna na pareha nagyapon sila nato ng mga normal nga tao na kinahanglan og care, love, attention, affection. Mas pagyud ang kinahanglanon nila sa atoa nga normal nga tao, mas dublion pa jud nato ang atong pag-care nila, ang atong love nila.